Niadtong 17th century ang nasod nga Japan kay usa ka misteryosong lugar sa kalibutan. Ang mga tigdumala niini panagsara kaayong musalig sa mga langyaw nga di nila kalahi. Maong kini nga episode nato karon natong panagsawaan ang talagsaong istorya sa usa ka langyaw nga nahimong pinakaunang puti or Briton nga samurai sa Japan, si William Adams, nga usa sa mga niporma sa kasaysayan sa Japan. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Si William Adams gipanganak sa lungsod sa Gillingham sa Kent sa usa ka may kayang pamilya. Sa edad nga 12 anyos namatay ang iyang amahan ug didto na usab ang ilahang kahimtang tungod sa sobrang kalisod. Napugo sa pagtrabaho si Adams isip usa ka katabang sa buhatan og barko ni Nicholas Dickens ug para pod makatuna niya ang paglayag sa dagat. Nagdugay si Adams ngadto og sobra sa napo ka tuig. Nakatuna niya paghimo sa barko ug nabigasyon ug pagbasa sa mga bituon sa langit para sa mga nabigasyon sa mga lagyong dagat. Niadtong 1588 ang armada sa mga Espanyol mingatake sa Inglaterra para sugpuon ang mga protestanteng Briton ug tantangon sa trono ang ilahang protestanteng reyna nga si Queen Elizabeth I. Niadtong panahon na si Adams 24 anyos na ug usa na ka maayong piloto sa barko. Gisilbihan niya ang armada ni Francis Drake isip master ng resupply nga barko ug gipildi nila ang Spanish Armada ug sukad niadto nahimo na siyang main laki sa paglayag sa dagat. O gusto mahimo nga tunahan na usa ray nahibawan sa mga tawo niadtong panahon nga ang mga bahandi adto ra makit-an sa sidlakan nga bahin sa kalibutan. Mong miapil siya sa usa ka Dutch nga korporasyon kauban ang iyang igsuon. Ang mga Dutch ug English magkaalyado nga nasod niadtong panahon na kontra sa duha ka higanteng imperyo ang Portugal ug Espanya. Ang misyon sa kumpanya kay maglayag sa Magellan's Pass sa habagatang kasadpan sa Amerika ug makipagkalakal og silver sa mga magiang lugar. Nga mo po ilang ikalakal sa Moluccas o Spice Island una mubalik sa Europa. Niadtong Hunyo 1598 naglayag sila Adams sakay sa 5 ka pangkalakal nga mga barko gikan sa Netherlands paingon sa kasadpang bahin sa Afrika. Kundi nasugatan nila ang kusog kaayo nga bagyo mong nabuwag ang duha ka barko diha nila ug wa na kini ikit-iba. Pero nagpadayon ang nahabiling tulo ka mga barko kung asa sakay si Adams sa usa niini ug ilabang nila ang Atlantic Ocean ug naabot ang Magellan's Pass. Ug sa dihang duol na sila sa baybayon sa Ecuador kalit lang ni kusog ang hangin ug napalayo ang usa sa mga barko hangtod nga kini nawala na. Duha ka barko na lang ang habilin ang Hufva ug ang Lifta. Nagipagkalakal sila sa usa ka isla nga ilang naagyan. Pero ang mga nitibo niadtong islaha salbahis mo nga dunay away nga nahitabo nga niresulta sa pagkamatay sa 20 ka crew sa barko. Kauban na niini ang igsuon ni Adams nga lisod para kang Adams. Mao na kumbinsi niya ang iyang mga kauban nga modretso sila sa kasadpan paingon sa Japan. O gisugdan ang layo kaayong paglabang sa dako kaayong dagat sa Pasifiko. Ang paglabang sa Pasifiko lisod ug delikado. Sa iyang biografiya gisuwat ni Adams nga napadpad kuno sila sa usa ka isla sa tunga sa dagat. Ninaog ang ubang crew nila nga nadakpan sa mga nitibo sa isla ug gikaon. Sa ilang kahadlok ni biya sila sa isla naglayag pabalik o gitiwas ang paglabang sa dako kaayong dagat. Milabay ang pila ka bulan sa dagat kalit bibagyo ug kusog kaayo. Maong nalunod ang barkong Hufva kauban ang sakay niini. Samtang ang mga crew sa barkong Lifta wa nay kusog tungod sa sobrang gutom ug kaluya ug silang tanan nagkasakit.
Mahuman ang duha ka tuig nga paglayag gikan sa Europa naabot nila ang baybayon sa Kyushu sa Japan. Niadtong April 1600, sa 5 ka barko usa na lang nahabilin ang lifta. Ug sa 5 ka gatos nga tawo, 23 na lang ang nahabilin. Siyam lang ang naikusog nga mobarog, usa na niini si Adams. Siya pa lang ang pinakaunang Ingles nga nakaabot sa Japan niadtong panahona. Niadto pong panahon ang Japan naa sa mahuyang nga sitwasyon ang estado sa kalinaw. Tungod niadtong 1587 lang na paghiusa ni Toyotomi Hideyoshi ang ilahang nasod, pero si Hideyoshi dili halangdon. Maong dili kini mahimong shogun, pero nahimo siyang imperial regent or kanpaku. Sa panahong siya pa ang regent, nahimong malinaw ng Japan. Pero namatay si Hideyoshi niadtong 1598 ug gibili niini ang iyahang anak nga mupuli niya ug nipili kini og 5 ka pinakamagagahom nga daimyo sa Japan. Para na ay magdumala sa ilahang nasod samtang wa pa sa saktong edad ang iyahang anak. Mahuman mamatay si Hideyoshi, nagsugod dayon sa paggubat ang 5 ka daimyo tungod kay gusto nilang sulong magdumala sa Japan ug ang pinakamakagagahom sa 5 si Tokugawa Ieyasu, ang daimyo sa Edo or Tokyo sa panahon karon. Samtang ang mga Portuguese niadtong panahon kay dugay na sa Japan para sa ilahang kalakal sa mga Hapon. Aduna sila'y mga base sa pantalan sa Nagasaki. Ug nahimong taytayan ng mga Portuguese sa mga Hapon sa kalakal niini sa China sa silk or seda. Maong dagko kayo sila kitang kwarta silang kalakal ug kauban sa mga Portuguese sa mga pari nga gitawag og Society of Jesus or mga Jesuits. Bisan asa pa mapadpad ang mga Portuguese, kauban gyud nila pirmi ang mga Jesuits para magsangyaw sa mensahe sa relihiyon, Katolisismo. Walay mahimo ang mga daimyo sa Japan sa mga Jesuits nga nagsangyaw sa ilang relihiyon sa Japan tungod kay pirmi man kining guyong sa mga Portuguese. Ug ang mga Portuguese importante kayo sa ilahang kalakal, pero katong tanan mausab sa pag-abot ni Adams sa Japan. Samtang si Adams nga mopay pagdunggo sa Japan ug ang siyam niya ka mga kauban mingnaog sa barko ni diretso sa lungsod sa Bungo ug nangayon pagkaon sa mga tao sa lugar. Ug niabot dayon ang daimyo sa lugar nga adunay kuyog nga pare nga Jesuits nga interpreter. Dili malipayo ng pare sa dinakit-an niini ang kontra nila mga Dutch ug English nga naa sa Japan. Ug gihangyo sa pare sa daimyo nga bitayon si Adams ug mga kauban niini kay mga pirata kuno sila. Wala sila patya pero gipriso silang tanan sa daimyo. Ning katag dayon ang balita nga naay mga laing tao ang niabot sa ilang lugar gikan sa sidlakang bahin sa dagat nga kulor bulawan ang buhok o blue ang mga mata. Di parehas sa mga Portuguese nga ito ang buhok, parehas nilang mga Hapon. Ug usa pa sa nakapatingala sa mga Hapon kay suko kaayo ang mga Portuguese sa mga bagong klase nga tao nga niabot sa ilang lugar. Nabot po dayon ang balita ni Tokugawa Ieyasu ug gimando niini nga dadon ngadto sa iya ang mga taong naabot. Mong gidala si Adams ug ang iyang mga kauban sa pantalan sa Osaka. Gidiretso silang priso sa palasyo sa Osaka tungod di gusto si Ieyasu nga mapunta sa kamot sa iyang mga karibal silang Adams. Niadtong Mayo sa parehong tuig giatubang si Adams ni Tokugawa Ieyasu ug sa tabang sa usa ka Jesuit nga interpreter. Gipangutana si Adams ni Ieyasu mahitungod sa nasod niini ug gitubag ni Adams nga ang ilahang nasod kay presenting nagipaggubat sa Portugal ug Espanya niadtong panahona. Gipangutana po si Adams mahitungod sa relihiyon. Gitubag kini ni Adams nga siya ming sunod sa Ginoo nga naghimo sa langit ug yuta. Dito nahibawa ni Ieyasu ang mahitungod sa mga protestante ug iyahang nasabtan na di tinuod ang mga gipanulti sa mga Jesuits diha niya nga ang Santo Papa sa Roma di ay maoray pinakataas nga awtoridad sa mga Kristiyano. Aduna day mga Kristiyano nga wa mosunod sa Santo Papa sa Roma. So kadato pila ka beses nang permeng ipatawag si Adams ni Ieyasu ug nahuna-hunaan ni Ieyasu nga si Adams ang mahimong Yahweh para maunda nga monopolyo sa mga Portuguese sa kalakal sa Japan ug mapalaya sa mga Kristiyanong Katoliko sa iyang nasod nga sa iyang tanaw gihiluan lang ang mga utok sa mga Hapon. Duha ka bulan ang minglabay nagsugod ng paggubat sa mga daimyo para mag-inilugay sa gahom sa pagdumala sa Japan.
ug nahitabo ang iladong pagipagbatok sa mga dami o mga samurai sa Battle of Shikigahara, katuang pinakadakong pagtapok-tapok sa mga samurai sa Japan para makipag-away sa Sogusa. Gigamit ni Ieyasu ang mga armas nga nakuha niya sa barko nilang Adams ug ang mga kanyon niini sa iyang kontra. Napildi ni Ieyasu ang iyang mga kontra sa pagkikpisog o giproklama siyang bagong shogun, usa ka titulo sa Japan na ipasa sa iyang mga anak sulod sa 250 years isip tigdumala og pangulo sa mga Hapon. Samtang si Adams nihangyo sa shogun nga gusto niyang mauli sa Inglaterra tungod may anak siya o asawa dito, pero wa kini tugti ni Ieyasu tungod kay importante kay si Adams para niya. Maong tungod ato gitagaan si Adams ni Ieyasu og titulo nga samurai ug duha ka espadang katana ug 80 ka mga alagad ug yuta nga perteng dakuha sa distrito sa Miura. Tungod niadto serbisyuhan ni Adams ang shogun sa paghimo sa mga barkong panggubat ug nahimong pinakataas nga advisor sa shogun sa bisan unsang butang nga mahitungod sa kasadpang bahin sa kalibutan. Giila siya sa mga Hapon sa ngalang Miura Anjin, ang piloto sa Miura. O gisiguro na Ieyasu nga di na mulakaw pa si Adams sa Japan, gideklara niini sa iyang korte sa tubangan sa daghang dami og samurai nga si William Adams patay na. Ang samurai nga si Miura Anjin gipanganak karong adlaw ug gihatagan siya ni Ieyasu og gwapang asawa nga ang pangalan kay Uyuki. Niadtong 1614 dayon nang gitangtang ni Ieyasu ang tanang Portuguese sa Jesuits sa Japan o gimando sa tanang Hapon nga biyaan ang ilahang bag-ong relihiyong Katoliko. Namatay si Adams niadtong 1620 sa Japan, gitunga og sakto ang tanang katigayunan niya nga kwarta ngadto sa iyang nabiling pamilya sa Inglaterra ug iyang pamilya sa Japan. Si Adams gikan sa kinabuhing lisod na himong manlalayag nga ligo ng prinsipyo nga makigdisog sa kinabuhi ug magpanimpad sa laing lugar. Namatay nga girespeto isip usa ka samurai. Diri na lang ko to, huwag kayong kalimot sa pag-subscribe diri sa Abisad TV para sa mga masunod nga videos.